putos na sa sala o nangandoy nga dunay makapala. Cristo, oh Cristo, ikaw ang ipangandoy ni kalago. Cristo, oh Cristo, ikaw ang makapala ni salago. Si Kristo o kaniya mo alagad na ako, bisan ako dili angayan sayang at tubangan, apan ako iyan ang gihinluan. Pangandoy ning kalago. Cristo, oh Cristo, ikaw ang makapala ning salago. Cristo, oh Cristo, ikaw ang ipangandoy ning kalago. Cristo, oh Cristo, ikaw ang makapala ning salago. Ikaw ang makapala ning salago. Salamat kanimo, alagad mo undak na hapit tungod sa kalisunog kapait, ayawan ang pagsalit sa saat sa Diyos mo gunit, pagligon hangtod sa iyang pagpalit, harun mo ang puno ang langit. Nagkapoy akong bation sa Diyos ikaw
kinabukasan, ang gugma niya ang maoy na una. Tahura ang Ginoo, magmapainom sa nun ka sa kinabuhi mo, aron makabaton ka bahandi, tumugog taas at kinabuhi. Sa Ginoo, Ginoo asa makalakan, pagbalik niya ang pinahanggang haan, ug kay gimahal kaniya, ug sa balik na ay napagkailangan pa. Busayaw kumpiyansa tanang mga litaw na kanimo ulaglag, kaysa katapusan kita hukman niya, kung angay mata sa tingharian niya. Ito ay suong ko, pinangga ka sa sa makalakan, pagbalik niya ang pinahanggang haan, ug kay gimahal kaniya, ug sa balik na ay napagkailangan pa. Ug kay gimahal kaniya, ug sa balik na, sa balik na ay napagkailangan. Yung
sa Diyos. Kay si Jesus mo balik, hagahog niya ang akong binuatan. Kaluwas ang mahal ko, Ginoo, ang pagkikuma mo, ang nagluwas ka na ko, kung sa sundong ko ang sugoy mo.
dugo sa Ginoo. Sa hapit na siya kayat sa langit, tinunan gisugo niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko. Karon natuwa siya dito sa kalangitan, naganda mong tuloy na sa tanan nga balaan. Huwag mo balik siya ini sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao, di ay biyayon sa tanan nga katawan. Ang pahiyong sa Diyos ato nga palabihon, dagang kalistanan atong hinsugatan, apan siya mag-auban hangtod sa katapusan. Sa kapanahunan, karon natuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo tuloy na sa tanan nga balaan. Huwag mo balik siya dini sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Karon natuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo tuloy na sa tanan nga balaan. Huwag mo balik siya dini sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Kung sa tumanunta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na man ang kalibutan, tawag magkasigon kita, aron ipanin nga sa dugo sa katawhan. Karon natuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo tuloy na sa tanan nga balaan. Huwag mo balik siya dini sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Huwag mo balik siya dini sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Huwag mo balik siya dini sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Uhaulog lalinon ang Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto kumpletong mga kasayuran
mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamo irog ngadto sa unahan ato sa nga ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Kuya John, tingali karong panahonan nagkaduol na gyud nga mutingog na ang DYCM kay in town si Lulo og si Lula magpanghupaw lang gyud pirmi inigabli sa radyo nga dili pa mutingog ang DYCM kay ila laging gipaabot ang inyong programa. Salamat kuya. Okay, salamat po sa inyong pagpailob, no? Dili man ni gid tinuyuan apan sagdi lang kay mabalik back to normal ra gihapon ta. Well, niya patay basahon sir ang among pangutana ni so dili lang usata kay naa naman tay gi pasabot nga agi sa aran nga ato nga tubagon, no? Okay, niya patay agan sir ipalihog ko og announce og happy birthday sa kang Uncle Puldo nga mag-birthday siya ugmang adlaw sa iyang ika 61 nga edad. Uncle, salamat sa imbitasyon para ugmang adlaw. Happy birthday. Gikan diri namong mag-asawa si Milen og si Rio og sa akong mga anak. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, salamat po kaayo sa inyong mga inunta mensahe sa inyong mga minahal nga nag-agi diri sa ato nga programa. Okay, sa gihapon kadtong mga na nag-text mahitungod sa kuan tingbon lagi hapon akong ingon, paabot lang gyud ta kay gamay na lang ang kahigayunan nga mo back to normal ang DYCM. Well, si Brother Libe sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message sa cellphone ato sa ang tan-awon Brother Libe atong monitor aron mabalon nato diing lugar o dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libe. Okay, daghang salamat Brother John, maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga viewers, mga followers sa atong program. So kamong tanan mahigala amo nga gina-welcome karong gabi una dinhi nining tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo makapadangat ang mga mensahe diri nato higala. Maka-text mo sa among mga number ni Brother John or pwede diri sa comment section nato higala sa Facebook o pwede sa diri sa Messenger nako kang Brother Libby Claves nga Messenger, no? Makapadala mo og mga mensahe ato nang basahon higala inyong mga greetings o uban pang mga importanteng mga messages og namoy mga pangutana ato niyo nang tagaan og panahon ang inyong pangutana mo na sa atong tagdon nitong programa o niya atang inyong mahigala ang ato nga pagtubag sa pangutana kay doon namoy kahigayunan sa pag-participate namoy mga dugang ikatubag so padala din mag-mensahe diri mga tubag aron ato nang basahon niya makatampo mo higala og mga tubag sa mga tubag nga atong ihatag karong gabi una. Okay, ato na ning pangbasahon. Niya dinhi ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz. Mayong gabi mayong hapon mga brad. On air na ta. So, salamat kaayo no. Sa ato nga CEO diha sa Riverside FM Cebu og sa ato nga station manager abti kayo mo nga mon air sa ato nga programa. So hinaot pa nga ang Ginoo magpanalangin ninyo og sa Riverside FM Cebu ang 93.2 MHz. O niya may isang gabi sa atong mga kahigalaan diya kutob sa naabot sa labyog sa tingog sa Riverside FM. Kinasingkasing mo namo nga gina-welcome higala dinhining atong tulumanon sa Jesus is our hope nga nanawka dinhi sa Bugo City, Cebu sa DYCM DYCM Bugo Adventist, no? Okay. Ato na ning ipaday pagbasa niya pod si Nova Jane Estrada Ihara.
So thank you kayo Sister Nova sa paglab o pagpray. O niya po si Brother Jerry na Ilon. Sa gihapon, salamat sa paglab o pagpray, Brother Jerry. Ato pong nakita si Sister Lynn Brigoli. Mayong hapon, Kuya John o Kuya Libby. Amping mo kanunay sa inyong biyahe. Sa matag adlaw, ang Ginoo magauban kanatong tanan. So thank you kay Sister Lynn, may gabi nimo og sa imong tibok panimalay. O niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. Okay, good evening Sister Ginaline. Ang Diyos magpanalangin kanimo og sa imong family. Niya po si Brother Rodolfo Bantilan. Salamat po sa mga heart og kamot nga nagpray. Ato po nakita si Eddie Boy Vlog. Good evening. So good evening Brother Eddie Boy. Anya greet ko sa tanang mga kaigsunan. God bless. So God bless also Brother Eddie Boy. Niya po si Sister Phoebe Pasyol. Good evening mga brad. I'm watching from Lasyon, Cebu. More power to our program. God bless us all. So may gabi ni mo Phoebe. Oban sa imong family. Niya po si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby. Og mayong gabi sab sa mga kaigsunan makanunayong naminaw og nag-view nini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Kanya may gabi nimo og ang Dios kanunay magauban kanimo. Niya po si Brother Edwin Notarte, salamat po sa pagpray o paglab. Niya po si Brother Rufino Moreno, salamat sa paglab o pagpray. O niya ito po nakita si Brother Rodolfo Bantilan. Maayong gabi na usab kaninyo Brother Liv o Brother John o sa tanang nagsunod sa programa sa Jesus is Our Hope. Watching from Hiloktugan, Kananga, Leyte. Okay. Mayong gabi, Brother Rodolfo. O niya, mayong gabi sa tarang taga Hiloktugan, Kananga, Leyte nga naminaw karong gabi una. Niya po si Joan Del Sarol. Amin. O niya po Jada Villa Hermosa. Salamat sa paglab ug pagpray. Ngayon siya rin good evening mga kuya. So good evening Jada. O niya niapod si Lisa, Sister Leah Muniz or Mads Leah. Mayong gabi ninyong duha pads og anakon John. So good evening Mads. May gabi na Mader. Okay, niapod si Sister Lisa Ofiasa Almunicar. Salamat sa mga heart na gisend. Niapod Brother Mrs. Alex Liaban. Salamat sa pag-approve, paglab o pag-pray sa ato nga programa Brother Mrs. Alex Liaban. Okay, ato ning entertainon usa ang pikas nga monitor, ato ning tanawan mahigala ang ato nga mga kaigsunan nga nag-send og okay, ato ning tanawon, ato ning pagbasahon ning mga nag-send og okay, ato ning tanawon be. Okay, arisata sa ato nga messenger mahigala ato ning tanawon o na ano makadiyot kay naijutay nga di nato makita ang kuan. Okay, ara. Aritas mga naglabo na itong tanawon ni ubay-ubay na nini ato nakita. Niya si Brother Ronaldo Bragat, Ginaline Lumuntad, Ivan Raico, Brother Jerry na Elon,
Nathaniel Familara, Scout Ranger Senior, Milmar Iscalicas, Edward Generiyes, Ronilo Itang, Roselyn Mainit, Nuna Hani Monterde Punay, Eljon Tonyakaw Nidja, Maki Kuro, Bob Rituya, Nel Guarin, Ayan Kevin Dorotan, Amy Espinosa, Elpidia Kuro, Baliermo Marlon, Jojo Cordova, Joandel Sarol, Lowell Nodalo Estrera, anyapod si Edwin Otarte, Elmudam Flores, Robas Woody, anyapod Phoebe Pasiol, Edelberto Somalinog, Nova Jane Estrada Ihara, anyapod Sister Chari de la Cruz Nugas, Lodimi Kabagi, og Levites Bersiro. Okay. Mao niya ito mga nakita nga managlab ang higala dirita sa mga nag-like din ato nga program niya si Brother Abner Dwalio, Gregorio John Pikit Jr., Tris Jamin Jaime, niya sad si Humphrey Silwimba, karon patakabagat sa dingana. Roll Soto Tams, Nasig binali na Brother Libby. base kay binalim ning uban gud nga ngalan ilang ibutang sa account. Niapod si Jebne Jeris Malati, Aniceto Presilias, Rolando G.R. Beldosola, Gida Villahermosa, Rodolfo Bantilan, Panyadiapod si G. Merced. Okay. Nabalikan taning pikas nga screen. Niya si Nel Guarin. Salamat sa paglab o pagpray. Niyas Dong Bob Rituya. Maayong gabi ninyo Dong Libby o Dong John. We are watching from Tuburan, Cebu. So may gabi ni mo Dong Bob. O niya po si Sister Elpidia Kuro. Sa gihapon mga brad, maayong gabi og sa tanang nagtanaw og naminaw sa pulong sa Dios. Okay, arita speaker sigala. Ato ning tanaw ning ato nga messenger. Kay ato ning basahon ni ang mga niya sa ato messenger. Okay, niya si Ma'am Lisel Pilayo Valdosa. Tuan ni sa Singapore. May gabi ni Ma'am. Niya po si Dong Bob Rituya, si Rolls Soto Tams, niya po si Gina Gunilamos Larisma. Niya ito po nakita si Brother Rupino Moreno. Thanks bro Libby to send. Okay, thank you po kayo. Niya po si Gigi or Gimari Kalapuan. Ato po nakita si Cesar L. Gira. Niya po si Ginalyn Lumuntad. Maayong gabi Sir Libby o Kuya John. So good evening Sister Ginalyn. Niya po si Brother John Lubitania. Maayong gabi maigsoon. Ang Dios magauban kanunay kaninyo. So thank you kayo Brother John Lubitania. Niya po si Brother Abner Dwalio. Ato po nakita si Navigator Flores. Niya sad si Sister Chari de la Cruz Nugas, Jilin Makanim Notarion. Niya po si Ninfa Villacasten. Ato po nakita si Brother Ronilo Itang. So muni ato man nakita higala dinhi sa messenger nato nga nakig-uban, nag-like, nag-love, o nag-pray sa ato nga programa. So sa tanan nga nanood karon, welcome. O niya, pwede niya po makapadangat og message mga higala. Kaya ato nang basahon karon taon-taon.
Atangin ninyo ang pangutana nga mo'y atong tagdon karong gabi na mo'y mga dugang tubag diha. So send din mo mensahe diri sa comment section nato aron atong mabasa ang inyong participation. Sa pagpadayon atong ihatag ang panahon ni Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby at tutaaning pangutana ni hinoon kinini agi kuan ra man kana na ang muragi copy paste ba unsaon ni pagkuan kay maayong gabi sir. Matod pa sa akong angkol og pangutan-on kuno mo sa iglesia nga gitukod ni Kristo moingon mo nga walay ngalan. Karon unsaon man pagsiguro nga naa mo sa iglesia nga gitukod ni Kristo kun walay ngalan. Salamat sa imong pagbasa sir kay ang Roman Catholic Church nagtuo manggod nga si Kristo ang nagtukod sa tuig 33 AD. Okay, salamat kaayo no. Mura man lang ni og kuani, mura ba og kana true kanang lain ang naghatod sa amo diri ba, dili gyud iya kay matod pa. Ang tinuod pagkasulti mga kaigsunan, lisod magud na nga dili mi mutug-an o mosultis tinuod kay mauman na ang authority nga gihatag sa Ginoo sa diha nga ang iyang pulong iwali. Ang Zacarias 8:16 naging sumulti sa matuod ang tagsa-tagsa sa matuod sa iyang isig kataw, ang matuod mo'y ipasulti. Lisod man na nga magbuhat-buhat mig istorya, magtumo-tumo mig istorya, nga di mi mutug-an og mosulti sa tinuod. Yes, sa diha nga nagtukod si Kristo og iglesia, wala gyud niya mabutangi og pangalan. Unya kay ang pangutana unsaon man pagsiguro nga kamo naa sa iglesia nga gitukod ni Kristo nga wa man di ay pangalan kay ang Katoliko lagi nagatuo nga si Kristo ang nagtukod sa tuig 33 AD. Ang tinuod pagkasulti mga kaigsunan dugay og taas na gyud nga panahon ang pag-angkon og pagpangangkon sa simbahang Katoliko nga sila gitukod ni Kristo. Pero bisan pa og magkinaunsa, walay mga igo o legal nga mga ebidensya nga si Kristo ang nagtukod sa Roman Catholic Church. Maliban na lang sa ilang mga gilauman kanang Grolier Encyclopedia, mga Britannica, kay kasagaran ang mga principal contributor niya na o unsa pa na nga mga balasahon ang author niya na ang mga kadagkuan raman pod sa Roman Catholic Church. Mo'y nagpamatuod nga ang nagtukod sa Roman Catholic si Kristo sa tuig 33 AD. Pero ari ka kang Kristo ug sa mga apostoles, wala gid kay makita dinhi sa Biblia o mabasa nga ang mga apostoles o si Kristo dunay iglesia nga ilang gihisgutan diin maoy gitukod ni Kristo. Enough na ang nahisulat sa Biblia, tungod kay ang gisulti din sa Biblia wala magud na kuan butangi og ngalan. Mateo 16:18 nagingon og sultihan ko ikaw Pedro nga sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Diin ang gahom sa kamatayon dili makabuntog niini. So kutob ra na dinha ni anang pagkasultia. Unya gikan dinhi ining Mateo 16:18 paingon na lang ngadto sa pinadayag, wala nagyod giusab pa pagsulti nga si Kristo magtukod og iglesia kundili kausara gyud. Karon, tinuod man na nga wa gyud butangi og ngalan ni Kristo ang iglesia nga iyang gitukod. Pero naa may moingon nga ang ilang iglesia mo'y gitukod ni Kristo unya ang ngalan mao nang punduka, bakak na gyud na. Bakak na gyud na. Karon,
atong tugutan apan dili nato uyunan sigon sa inyong pagtuo o paghunahuna. Inyo niya basig maghunahuna na sa budiyang gidaot mo o gihilabtan mo. Inyo man ni. Be open mind lang good. Ay lang mo anang hunahuna mo nga kuan kanang moingo mo nga gidaot mo gihilabtan mo no. Ang amo diri pagpasabot kay unsa magoy makuha na mo og mangdaot mi? Ha? Ang pulong sino ipawali ra maayong balita. So ingon ni ini atong tugutan apan dili nato uyunan nga si Kristo ang nagtukod sa Roman Catholic Church niadtong tuig 33 AD. But based on the history nga si Kristo mikaya balik ngadto sa langit sa 31 AD. Nahibaw mo niya na, di ba? And how come nga moingon mo nga sa 33 AD gitukod ni Kristo ang Roman Catholic Church kaysa iyang pagkayab sa langit duha na katuig kapin ang buot bang ipasabot nga si Kristo mibalik dinis kalibutan aron tukulon ang Roman Catholic Church hangtod ron wala pay ni bisan kinsa pang nakahimo sa pagpasabot o pagtubag ni anang mga bahina gawas lang sa social media mga angkon-angkon nga sila gyud mo'y gitukod ni Kristo. Pero kutob ra na diha kay wa man kay makita, wa man kay mabasa sa Biblia. Karon si Kristo kung imong basahon sumala sa asa man gyud nimo ilha nga ikaw nasakop sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Anha nimo maila sa doktrina. Anha nimo maila sa gidapigan o gituohan. Anas doktrina kay halimbawa moingon ka nga ang imong simbahan mo'y gitukod ni Kristo. Unya lahira. Tanawa ha, lahira. Ang ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ang kasulatan gituga sa Dios ang tumong pagpanudlo. Karon og moangkon ka nga ang inyong simbahan mo'y gitukod ni Kristo, unya ang inyong gibarugan gituan doktrina wala itudlo, lahiras gitudlo sa Biblia, dili gyud na madala kanang pag-angkon-angkon dili. Kay unang-una atong susihon kung kanang gituhuan o gibarugan mao ba nay gitudlo sa Ginoo. Karon ni Aragodo, ayaw lang gid mo anang hunahuna ninyo nga kami diri nang daot kay kamo ra man sinungutana god. Halimbawa, di ba sa Juan Kapitulo 10 versikulo 27 ingos Kristo ang akong mga karnero nakaila kanako ako nakaila kanila ug sila nagsunod kanako. Tandaan nato na nagsunod kang Kristo. Karon kun imong basahon ang Lucas Kapitulo 4 versikulo 16 ug 31 mo lagi na maila nimo nga naagyod maklaro nimo nga nasakop ka sa iglesia nga gitukod ni Kristo pinasikad sa mga pagtulunan nga gitudlo dinis Biblia. Okay niya. Si Kristo nga nagtukod og iglesia matud pa niya ang iyang mga karniro nagasunod kaniya. Karon sumala sa Lucas 4:16 makita nimo dinhi kung unsa gyud unya tan-awa ra gud no sa Lucas Kapitulo 4 versikulo 16 nagingon, when he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Tanawa ha, si Kristo nga nagtukod og iglesia, tandaan nato ni matud pa ni Kristo ang iyang mga karniro nagsunod niya. Sa atong gibasa dinhi na kinaiya o nabatasan ni Kristo nga sa matag adlawng Sabado mosulod siya didto sa sinagoga. Unya karon mag-angkon mo nga kamo ang iglesia nga gitukod ni Kristo pero wa ninyo mabatasan ang nabatasan ni Kristo. Sukwahi kay ang nabatasan ni Kristo sa matag adlawng Sabado, same as usual, mo yang nabatasan. Lahi lang ang batasan ni Kristo nga nagtukod sa iglesia og ang inyong batasan nga nag-angkon nga si Kristo ang nagtukod sa inyong iglesia. Kaya ang gingon ni same as usual, inig ka Sabado mo adto siya sa sinagoga, iya nang nabatasan.
Karon kay ang inyong nabatasan Domingo man, unya ang kang Kristo Sabado, unya ingos Kristo ang akong mga karnero nagsunod nako. Meaning, wa gid ninyo sunda ang nabatasan ug nakinaiya ni Kristo. Mao na nga ang pagpangangkon dili gid na lisod. Ang pagpangangkon dili na gyud ingon nga problema gyud. Ang problema dinha kung ang imong gituhuan nasubay ba sa gisultis Biblia. Nabatasan ni Kristo matag Sabado tuwa siyag simbahan, ang inyong batasan Domingo. O niya sa 31. Then he returned to the Capernaum. Tanawa ha, kanang pulong he returned, nagpasabot na dinhi na siya aning dapitan sa Capernaum. Unya milakaw siya laing dapit. After niya pag-adto dito, mibalik siya sa iyang gigikanan. Capernaum. Then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Sa matag adlawng Sabado, siya nagunsa, nanudlo, nagbasa siya. Matag every Saturday. Hunya ang inyo every Sunday, dili na gid na madala gihapon. Mo bitaw nang ingon nako, tinuod walay ngalan ang iglesia nga gitukod ni Kristo, wa niya nganli. Pero imong maila nga nasakop ka sa tinuod nga iglesia, pinaagi sa mga pagtulunan nga gitudlo sa Biblia. So, klaro na nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo o si Kristo nga nagtukod ng iglesia, nagsunod sa adlawng Sabado, adlawng igpapahulay, kanang ikaupat nga sugo, diyas na pulo nga sugo. Karon, ang Kristo nga nagtukod og iglesia, gipangutan na usa ka taong dato, sumala sa Lucas 18 hanggang 21. Nangutana ang maong tao, "Good sir, maayong magtutudlo. What shall I do to get to heaven?" Maayong magtutudlo, unsa may akong buhaton aron ko makasulod sa gingharian sa langit. Ingon ni Jesus, "Do you realize what you are saying me good?" Imo bang gipamalandong sa imong pagsulti nako hanggang mayo? Only one good, only God is good and no one else. Mo nang ayaw gyud paghuna-huna sa imong kaugalingon nga may laki ka, kay wa may lang maayo, ang Dios ra man gyud ug wa na gyud lain. Nagingon si Jesus, padayon na tagbasa ningod, "But as to your question, you know what the 10 Commandments say." Tandaan nimo na, kung unsa gyud mo na nga mailan nimo nga ang kay wa man nganli ni Kristo ang iglesia nga iyang gitukod, pero mailan nimo nga nasulod ka diha sa iglesia nga gitukod ni Kristo, pinaagi sa mga pagtudlo, pinaagi sa mga doktrina. Ganina atong gibasa, every Saturday si Kristo tuwa siya dito simbahan, iyang nabatasa na. Unya sa ato narong gibasa, nagtudlo si Kristo sa pagtuman sa napulo ka sugo, kay gipangutana man siya, "What shall I do to get to heaven?" Pero kanang imong pundok gipasakupan, wa magsunod sa kasuguan, wa magtudlo sa suguan, dili na maong iglesia nga gitukod ni Kristo. Karon, kung ato pang dugangan ang gihisgutan dinhi, sumala sa kinini ang gihisgutan dinhi sumala sa Herbihanon Kapitulo 4, versikulo 7 o 9, ingon ni ini, maila magud nimo, klaro man kayo. Di ka mabalaka nga wa mabutangi og ngalan. Tungod kay mailan nimo nga kanang iglesia nga imong gipasakupan nasulod sa iglesia nga gitukod ni Kristo, pinaagi sa mga doktrina o gitudlo dinhi sa Biblia. Sa Herbihanon Kapitulo 4, unsay gisulti dinhi 4 og 9, ingon ini ang gisulti. "For somewhere in the scriptures this is said about the seventh day." Wa magingon ha, first day, this is said about the seventh day. Meaning, Sabado. Nagingon dinhi, God rested the seventh day from all His works. Ang Diyos may paulay sa adlaw kapito gikan sa tanan niyang mga buhat. Nya naging 9. As it is, however, there still remains for God's people. Nagpabili ni para sa katawhan sa Diyos. Nagingon din ni, a rest like God's resting on the seventh day. Tanawa,
So mulutaw nga ikaw ang iglesia na sakopas iglesia ni tukod ni Kristo na mulutaw nga ikaw usas na sulod sa mga katawhan sa Dios pinaagi sa pagbantay dining adlaw Sabado, adlaw igpapahulay. Karon kung imong basahon sumala sa Isaiah 56:2 ug 6, nagingon bulahan ang tao nga nagapadayon ninis pagbantay sa adlaw igpapahulay. O bulahan ha. Unya nagingon din sa 6 nga ang tagsa-tagsa nga iyang alagad ang tanan nga nagbantay sa adlaw igpapahulay. Maunay alagad sa Ginoo. Diha ka makasabot nga ang iglesia ang imong gipasakupan mao ang iglesia nga ni Kristo pinaagi sa mga pagtudlo dinhis Biblia. Klaro kaayo ha ang gisulti sa adlaw igpapahulay. Unya kung sa pagkaon naman kung imong tan-awon sumala sa gisgutan sa size una, nagingon sa size nga ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw igpapahulay mao ang iyang mga alagad. So diha nimo masabti nga sako na ko ang iglesia ang imong gipasakupan, mao ang iglesia ang gitukod ni Kristo kay wa lagi ngadli pero pinagis mga pagtulunan tanawa gisulti dinhi nga ang mga alagad sa Ginoo ang nagabantay sa adlaw igpapahulay. Unya kung imong basahon ang iyas Ginoo sumala sa Deuteronomio kapitulo 14 2 ug 3, ang iya sa Ginoo nga gipili nga mga katawhan dinis ibabaw sa naong siyuta, nagingon ang 3 nga dili ka kaon sa bisan unsang butang nga dulumtanan. So imong makita sa iglesia nga gitukod ni Kristo wala nagkaon sa mga butang nga dili sa Dios. Muna diha nimo makita pinagis mga pagtulunan og sa doktrina nga kanang iglesia nga imong gipasakupan nasulod na sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Nga naman ang mga alagad ni Kristo, ang mga alagad sa Dios nagbantay sa adlaw ipapahulay sumala sa Isaiah 56:6. Unya karon kang inyong gibantayan Domingo man, Huwebes, o unsa pa na diha, di wa na gihapon matumong. Unya ang alagad sa Ginoo iyang pinili nga katawhan, di sibabaw sa naong siyuta, Deuteronomio 14:2 ug 3. Oy, nag-ingon ang Ginoo dili ka magkaon sa bisan unsang butang dulumtanan. So naagi dili kaunon. Lahi sa inyo ron nga bisag unsa kaon, bisag bitin, bisag hao, ilaga, iring, kaunon. Paganhala nako diha sa Kabgan diha ba sa motor sa kananaang sa San Isidro Leyte na nikuan ko naglingkod ko sa tindahan kay inunta dugay-dugay pa man ang akong gipaabot. Adunay tawo na agi ay nun niyag taga didto ko tagbalay ko kay tindahan ra lagi. Inya sir, wa mo ikuan diha sir, wa mo iring baligya. Or kaha ako lang pangayoon ba, sir? Nakunsaw man imong iring. Ni Santops kung una-una, tungod sa istorya lagi nga, isagol ko no siyupaw, siya nga akong ihawon. Nakunya, pag ihaw ni mo siya, ikaunon, nindot ba na sudanon, basta mailang pagkaluto. O tanawa ha? Unya, kung imong tanawon, ang mga iya sa Ginoo, dunay gitugot pagpakaon ug dunay wa itugot pero naa ka nagani sa pundok nga kaon tanan nga way gidili pagkaon dili ka gyud makalaom nga kana mao ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Nya karon mao man ni ang gihisgutan sa Biblia. Nya nag-ingon ang Ezekiel 44:23, tudloan nila ang akong katawhan sa pag-ilas mahugaw ug sumahinlo malinis. O wa gani na magtudlo ng imong pundok sa ilos mahugaw mahinlo kay hinlo na tanan kaon na tanan kana dili gid na maong iglesia ang gitukod ni Kristo. Kaysa Juan 15 kana na ang Jis nagsulti ingon ni Kristo akong gituman ang tanang sugo sa amahan. Munang nagsupak na gani ka sa sugo sa Ginoo dili na mao ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Kay si Kristo nga nagtukod sa iglesia duna siya'y concrete confession nga siya nagsunod sa sugo sa amahan. Pag wa na gani magsunod sa sugo ng pundok nga imong gipasakupan, sorry na lang kay bisag unsaon pa nimo og angkod
nga ang imong iglesia gitukod ni Kristo pero wa ka magsunod sa mga pagtulunan o doktrina nga gitudlo sa Biblia, dili gid na katuhuan. Well, daghang kaayong salamat kinini ang mga kaigsunan labi na sa atong sinder o si Brother Libby maghatag dugang pagpatina o pagpasabot ni ining bahina. Brother Libby? Okay, digan salamat Brother John. So ato ta mga higala sa unahan ato ni unang tan-awon mga mensahe nga ato nakita dinhi sa screen. Okay, niya si kapaglaom Michelle ngano lagi digital ID man og sane cashless society ang gamiton sa gobyerno, dili kapalit o dili kabaligya. Kung walay digital ID ang cashless society, ang dili member sa gobyerno. Okay, diretsoon ta lang na siya. Kana na siya, maunay hinay-hinay nga pag-ipit na kay ipa-declared na gani, i-declared na ang sandilo usa na sa mga cashless o kanang mga ingon ana nga you cannot buy and sell without this. Una nga hinahinay na lang yun ta pagdawat sa kamaturan, moabot nga panahon lisod-lisoron na yun ang tao kung dili ka mupalo kay ang paglutos karon gud ipaagi na sa balaod sibil, pinaagis gobyerno. Ang kalabasan nga ikaw rebelde ka gyud sa gobyerno. Muna nga ang balaod sa Ginoo yatakan na lang gyud sa tao tungod niya na you cannot buy and sell without this, tungod kay ang ilang balaod mo isundon ug ang balaod sa Ginoo supakon. Okay, niya po si Dundi Pinida, maayong gabi na usab ninyo Brother John, Brother Libby og sa mga kaigsunan. Niya po Million Silasol, salamat po sa paglab og pagpray Brother Millions. Ani ato ning tanawon higala ang mga nahidugang dinhi nga nakig-uban kanato karong gabiuna. Ato ni silang tagdon. Okay, niya si Rixa Sinoy, niya po si Ember, niya Snika Banyaris Lipon, Rian De La Cruz. Okay, ato pa yung tanawon ng uban. Okay. Bote ato mga nakita nga nahidugang o niya dirita sa mga nahidugang nga nag-like higala sa ato nga program. Ato nakita din si Silver o niya Junior Nueva Clavis, niya po si Sister Nati Desamparado Tadlas, Jelen Tero, Tata Likay-Likay Sanglitan, Joel Ramos. Okay, mao ni mga nakita nato higala nga nahidugang naglantaw sa ato nga program. Okay, moadto na ta sa pag di ay kang Brother Mrs. Alex Liaban ato ni tanahon. Wala gyud hinganli ni Kristo ang iyang iglesia. Bugtong ilhanan lang ang batasan ni Kristo. Pariha ba sa batasan sa imong iglesia gipasakupan? Salamat kay Brother Moises Alex Liaban, no? Thank you kayo sa imong nindot nga tampo. Okay, diyon sa to paghanay Brother John ang pangutana. Lagi Brother Libby nga og pangutan-on lagi kuruta sa iglesyang gitukod ni Kristo moingon ta nga wa butangi og ngalan ug mauna unsaon manat ninyo pagsiguro nga nasakop mo sa iglesyang gitukod ni Kristo kay ang Roman Catholic nagtuo nga si Kristo ang nagtukod sa tuig 33 AD. Okay, daghang salamat sa nindot pangutana, no? Naghisgot may tungod sa iglesyang gitukod ni Kristo. Okay, ato nang tanawon dugangan ta daron. Sa di pahigala ako sa nimbasahon ang
tanaw na to ni ang mga hinugang din sa mission journey si Scout Ranger Senior. Niya po si Jenny Rama Fermin. O ato po nakita ni Brother Domingo Bunukan. Mayong gabi ninyong tanan diha sa station Badlib. O Badyon o sa tanan nga nagsunod nining nga programaha. Salamat Badlib and God bless natong tanan. So may gabi ni mo diha Brother Ronilo. Brother Domingo, niya welcome sa atong program. Okay, mo ito na tahigala. Sa Biblia, tinuod, wala gyud butangi og ngalan. Wala butang ngalan kay napay ngalan diyang gibutang si Kristo. Nga, dagingon pa siya, tukuro na ko ang akong iglesia. O niya, ang ngalan ani, mauni? Di na magkalailahi ang pangalan higala sa itong iglesia karon. Usara kangalan. Mo'y hinungdan, mo'y rason nga nung daghan ang relihiyon sa kalibutan karon nagkalailahi ng ngalan tungod kay wa man nganli ni Kristo. Gibutangan na ka nagmangalan tungod kay nag-require bang sa kagamhanan nga kinahanglan irehistro, require ang gobyerno. Kinahanglan irehistro ang mga religious organization para naingalan. So mahinungdan na nagkalanlain ang ngalan. O niya, kanamang ngalan nga ilang parehistro, kung na siya, mga nindot na ngalan na. Pinili na nila nga ngalan, nindot kay na. Pero, dili na maoy ngalan sa nga gipunaon si Kristo. Kay wag yun siya magsulti nga maoni ngalan sa akong iglesyang gitukod. O ari po kasulat sa San Pablo, nag-mention man siya iglesia sa Dios, iglesia sa buhi nga Dios, nag-mention siya og iglesia sa Ginoo, nag-diskut siya og iglesia ni Kristo, pero wa gyud maingos Pablo mauni ngalan sa iglesyang gitukod ni Kristo. So buto pasabot na kanang ato mga iglesia karon okay kay na munang balikon nato. Kami dili mo saway sa kanindot sa ngalan sa atong pundok. Nindot kay na. From pangutana, unsaon ka na to pag-ila nga kining atong pundok mauni iyas Ginoo. Mao na siya na, unsaon pag-ila. Kay wa man nganli. Lisod kay na nga pangitaon mga higala. Kung wa ta kahibaw, kung unsaon pagpangita sa iglesyang gitukod ni Kristo kay wa may ngalan. Ang imo ba ka na? Ang ako ba ka na iglesia? O ronsa ka na iglesia? So dili di ay maila sa ngalan ang iglesyang gitukod ni Kristo kay wa man nganli niya. O saan ito pag-ila? Maila ka na higala sa mga gitudlo niya ng punduka. Kung ning haom ba sa Biblia? Pag wala na ning haom, dili na iyas Ginoo. Nga naman, nag-ingon ang unang Juan 2:4, ang tao nakaila sa Dios pero wa nagbantay sa mga sugo sa Dios, bakakon kanang mga tawhana o wala kaniya ang kamatuoran. So ang magpamatuod nga mauni, iglesyang gitukod ni Kristo, pero nagtudlo sa pagsupak sa napulo kasugos makasuguan si Ginoo. Naingon sa Juan sa sulat, bakakon ka ng matawhana o wala kanila ang kamatuoran. Sa ato pa mapamatud-an na kana iglesia, dili bakakon, dili bakak, tinuod na kung nagtudlo ka na sa pagkamatinumanon sa kasuguan sa Dios. Kay klaro ang Biblia nagsulti, ang tao nga nakailag Diyos pero wa nagtuman, bakakon o wa kaniyang kamatuoran. Dili kaya kuno kay na og naata ng punduka nga wa nagbantay sugo kay bakakon wa kamatuoran. O niya, unsa may gisaad si Ginoo sa mga bakakon? Sa pinaduyag 21:8, kanang last portion, alang sa tanang mga bakakon ang ilang bahin ang paghiadtos linaw nga kaloy nga supre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Munay gisaad si Ginoo ang mabiktima sa usa ka pundok higala
nga gipatuong iyas Ginoo pero dili di ay tungod kay wa nagtudlo sa pagkamatinumanon sa sugos Ginoo. Sa katapusan higala magmahay ng tawhana. Muna importante gyud nga atong sutaon, atong ilhon kung kinsa o haon nga pundok iyas Ginoo. Ang SDA ba o ang inyo ba nga pundok? So karon ato ko nung saluyan og susi si Kristo. Kay si Kristo man nagtukod, atong tan-awon ang magtutukod kung unsay pahayag ni Kristo. Sa Juan 15:10, nag-ingon siya, kung tumanon ninyo ang akong mga sugo, magapabilin kamo sa akong gugma. O, tiyan mo na, ngayon si Kristo, ha? Kung magpabilin kamo sa akong mga sugo, nagapabilin kamo sa akong gugma. Maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Okay, nag-usas Kristo. Akong sabihin, ha? Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magapabilin kamo sa akong gugma. Maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Nagunsas Kristo, nagtuman, wala. Nagtuman si Kristo, ang magtutukod, ang nagpronounce nga nag-ingon, pagatukuron ko ang akong iglesia, ang maong Kristo nga magtutukod, matod pa sa ito nabasa, nagtuman sa mga sugo sa iyang amahan. Wa nagsupak, ang magtutukod, nagtuman sa napulo o sa mga sugo sa amahan. Ang napulo ka sugo ba sa man? Sugo, mga higala. Tudlo sa Dios ang gigamit sa pagsulat dito sa duha ka papan nga bato. Sumala sa Exodo 31:18. Tudlo sa Dios ang tuyo nganong gisuwat pinapo kasugo aron tumanon sa tao. Kinsay mutuman ani? Mga Hudiyo ra ba? Dili lang mga Hudiyo. Bisan kinsa nga tao ang mutuman ani. Kay sa Ecclesiastes 12 versikulo 13, ang tanang butang na dungog na, kahadluki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tawo. Tao ang gisulti, tibuok nga katungdanan sa tao ang pagbantay sa mga sugo sa Dios, mga higala. So nagpasabot na nga kitang mga Pilipino dili ta exempted. Maun sa may atong relihiyon karon, di ta exempted sa pagtuman. Kaya ito nabasa nga naghisgot nga kadlukan mo ang Diyos, bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Higala kung nag-angkon ta nga kita tao, doon na tayo katungdanan at tubangan sa Diyos. O ang atong katungdanan nga atong himuon, mao ang pagtuman sa mga sugo sa Diyos, mahigala. Tao mo yung diskutan. Kay para lang na sa mga Hudiyo, para sa mga Israel, unya, watay labot kita dili mga Hudiyo. Naiunan atong mabasa, katungdanan sa mga Hudiyo, ang pagbantay sa mga sugo sa Diyos. So dili Hudiyo gibutang, dili Israel gibutang, ang gibutang higala, tao, meaning bisan kinsa na to nga nag-angkon na kita tao, ang atong katungdanan pagtuman sa mga sugo sa Dios. Dugang pa yun, ang sugos ginawa na ilimit, mahigala sa tibuok kalibutan. Dili kay dito sa Israel kutob, wa na ilimit, tibuok kalibutan na. Ako ba sana paminawa Salmo 105 versikulo 7 sa maayong balita ng Biblia. Siya nga atong Ginoo, mao ang atong Dios, ang iyang mga sugo alang sa tibuok nga kalibutan. Unsa ang sugos Ginoo? Alang ra mas Hudiyo? Dili, alang sa tibuok kalibutan. So apel ta oy kay niya matos kalibutan nagpuyo. So ang pag-ila sa matuod nga relihiyon, iya ba nas Ginoo atong relihiyon o dili ba?
So siya higala, nagtudlo ba sa pagtuman sa kasuguan sa Ginoo? Kay guwa gani nagtudlo, muna iyon sa nang Juan 2:4, bakakon o guwa kanila ang kamatuoran. Karon, pangutana, unsa may napulo kasugo? Kay si Kristo ato na ba sa ganiha, ingon siya, gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Unsa man na po kasugo? Number 1, di magbaton og Dios katong kinulit. Ikaduha, dili ka magsimbas kinulit nga malarawan, mga Dios. Ikatulo, dili pasipalahan ang ngalan sa Dios. Kumusta man itong iglesia ro gituhuan? Number 1, wa ka na maghupot og mga rebulto mga higala, nagsupak tana, ingon wa Biblia, bakakon. O na ikaduhang sugo, wa ka nagsimba og mga binuhat ang atong iglesyang giangkon nga tinuod. Pag nagbuhat tag mga nagyukbo og nagsimba tag mga gribe ni Medisigala, tutob ito sa angkon-angkon. Ikaapat nga sugo sa Ginoo, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado, sa Exodo 20, versikulo 8. Kumusta man? Ang adlaw nga atong gibalaan, Sabado, Domingo. Kung dili gani Sabado higala, na delikado kay iggo gutos kisunod sa San Juan, bakakon o wa kaniya ang kamatuoran. O niya, og uban pang sugo sa napulo kasugo. Ingon si Kristo, gituman ko. So ang founder sa matuod nga iglesia nga way ngalan higala, nagtudlo sa pagtuman sa mga sugo sa Dios. Kumusta man ang imong giangkon karon nga iglesyang gitukod ni Kristo? Nagtudlo ba ana? O nag-alita sugos Ginoo, may tungod sa sanitary law, may tungod sa pagkaon. Ang baboy di pagkaon sa Maris Levitico 11:7-8. Kumusta man atong giangkon karon nga kini mao tinuod iglesia? O niya nagtuman ka tani sugua? Si Kristo mao founder, ingon siya, gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Ang dietary law, balaod ba na sa amahan? O, tanawang Levitico 11:1. Si Hiyuba nga Diyos mo gimisulti, mga higala. Balaod na sa Diyos. Ingon si Kristo nga, gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. So, why siya nagsupak, mga higala? Kumusta man ang atong iglesia karon? Si Kristo mo founder, wala nagkaog baboy. Nagbantay sa daw Sabado. Nagtudlo sa pagtuman sa napo kasugo. O niya, kumusta man kita? Nagpatudlo ta ni Kristo? Ang iglesia atong gipasakupon, basig hinreveal dito sa kang Kristo. Sa Lucas 4:16, nabatasan ni Ginosos, Sabado hadlaw tuwa siya sinagoga. Kumusta ba itong batasan? Sabado, ito ba ito simbahan? Pag Domingo gani higala, wag kita nagsunod kang Kristo. Wag kita nagsunod sa batasan ni Kristo. O niya, maayo ba ng batasan ni Kristo? Maayo. Ang di mo sunod sa maayong batasan ni Kristo, mahog na siya way batasan. Matawag ang akong iglesia nga way batasan, kung wa ko nagbantay sa igpapahulay nga gibatasan ni Kristo. Masabado ba yun? Every Sabbath day bagod siya? Oh, tanawa ang The Living Bible sa Lucas 16:31. Ang atong mabasa niya, every Saturday, tuwa siya sa sinagoga, mga higala. Kada Sabado, unang kita, masabado, tata simbahan. Kung dapat kasulay higala, sige, suway mong simba sa Seventh-day Adventist Church. Masabado, kay mo na'y batasan ni Kristo, tuwa sa simbahan. Ay, alam mo kauwagod, alam mo kahadlok, kaya ang simbahan para manastanan, kanindot ana nga makasunod tas batasan ni Kristo, o yung mag-angkon-angkon ng tinod iglesia, ang atong batasan lahi sa batasan ni Kristo. So munang maila, matupang Brother versus Alex Leban, maila na pinaagi sa batasan, mahigala. Muna itong batasan atong pahiaot, atong i-align diha sa batasan ni Kristo. Aron mahimot ang tinuod nga mga anak sa Dios. Kay kun mag-angkon-angkon tang tinuod iglesia, o niya ang atong batasan, dili sa mas batasan ni Kristo. Kutob latas pag-angkon. Munang salos katapusan, daghan unya ang maghilak ug magkagot ang imong ngipon. Balikon ako, wa man tuod nganli, pero mailhan higala pinaagi
sa pagpanudlo or mga doktrina nga gitudlo ang iglesia nga iyas Ginoo. So kung imo nakita karon higala, imo nasota kung asa na iglesia karon, ayaw pagdugay. Kaya Ginoo hapit na ra mababalik. Nabantayan ba nimo ang kalibutan? Kagubot, kaguliyang, di magkasabot ang katauhan. Mga baha, mga lunot, mga butos, mga bulkan, o uban pag nagkalanlaing kalabidad, mga gubat na higala, naanas Biblia, nagsulti ang Mateo 24, versikulo 8, nga sa dihang duol ng pagbalik ni Ginunsos, ang kalibutan o ang mailhanan mahigala, sama ka na sa bation sa usa ka babae nga tali-anak. Sub-sub mga tuman ang mga panagna o dining panahon na higala, sub-sub kay nga tuman ang ipantagna sa bilang kasulatan nagpasabot nga si Ginunsos hapit na mabalik. Kung nasuta ni mong asa ang tuno iglesia, ayaw pagdugay higala, pahawa sa dili eksaktong iglesia, adto sa matod iglesia, o niya ni anan dapita magpaabot ka sa pagbalik ni Kristo. O niya sigurado higala nga kung nagmatinumanon ka imong batasan sa mas batasan ni Kristo, nagsunod ka sa kabuton si Ginoo. Sigurado kay nag-ingon ang Mateo 7:21, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo, makasunod sa langit kung dili ang nagtuman. Matinumanon ang pasudlon, dili ang masinupakon mga kagalaan. So wa naman tayo time sa dili pahingpit tapuson ang ato nga tulumanon mahigala, nia ang ato nga timsong. Mga higala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Panalangini ang pulong nimo nga nabatian karon sa mga nagapaminaw. Dadas las kayag sa kamaturan. Gipangayo na mo kini. Tungod lamang kang Kristo nga among matud nga Diyos ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong higalas kanginan, Pastor Joel Tirana, Brother Libby Claves. Ug ning inyong higalag ubos igsoon, Brother June Dihito, magaingon sa inyo maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.